tawa magini pang pusta ni mga nangka diri. Pagkatapulan ng mga batao. Sige nagasilpon. Dudong, Mikong. Ali mo diri ba? Kay mga tuta sa uma. Hala ka na pa. Buka po doy. Parang gadula ta. Dito siya dito doon ay. Patusa mo gini. Bali ni mga bata adugay kay panahon pero kaon pas-pas kayo ni. Naon sa ka na pa? Ano sige kay sakit? Mura kag bakang giihaw. Oh, di sa po ka na mayot. Di sa magkagikan. Sige man daw ka pamayot. Ingon si Dudong. Unya, lami pod. Pataga ra man sila istorya pa di man na tinuod. Lakaw, tawag ka to si Dudong ug si Mikong kay mga tutag uma. Dong, Mik, patuwar ba mo papa? Ganihar ba itong nasuko ninyo? Mga tur ba ito kuma? Sa mukha ni papa, gagot ko lang, Mik. Mukha papa, oy. Aw, huwag tayo nahimo na. Amahan man ko na. Di? Pagdali po mo diya kay mga tubatag uma. Init ta kayo. Pagdali po mo kay udto na. Na, taas man yung tubig ani sa paa. Tukar ba ni akong arthritis og mabasa og tubig? Aswaton di ko ani ninyo karon. Okay ra ka pa? Kabugat nimo, tiyan isa ka sako. Ay kung reklamo-reklamuhin ninyo ha. Atong gagmay pa naman mo, napuy-puy kay kung buktog inaswat ninyo. Nga karon ako magpakugos ninyo. Reklamo-reklamo, aswat na yun. Aswat na rin ko ninyo. Ilma diya sa likod. Alalay diya. Ilabit. Tarong nga. Hindi mabasa ko ha. Tarungan ninyo. Inanawag. Ilma tubagasan ng silpon. Unong siya. Hello. Kinsa na eh? Pa, imong paryo. Hello pare. Oh pare. Okay. Aswata. Dito, yunong ko dito. Yunong. Napare ka dito, pare. Naglabaw pa ulit suba. Dalimit. Hello pare. Oh, dalimit pare. Oh, adit na pare. Naglabaw pa ulit suba. Ha? Ha? Emergency pre? Unsam din yung nahitabo pre? Oo ba pre? Ilan yung mga nahitabo na to karon? Kanus aman pre? Amo ba pre? Sige pre. Sige pre, at tuon na tanako pre. Sige pre. Aswaton di ko ani ninyo karon. Okay ra ka pa? Kabugat nimo, tiyan isa ka sako. Yay! Shout out dahil ko ni Abigail Puertes o ni Maria Pila Pinig Cagadas. Shout out Diay ko ni Jane G. Dispri o kay MG Money YouTube channel. Shout out. Ug shout out po ko ni Catherine Oranza o ni Clarice Segundo. Shout out. Shout out kay Arian Trabasas o ni Wendelin Gulas. Og shoutout po ko sa mga Katakutans family, mga ig-aga og parente sa Tanhay Negros Oriental. Shout out.
Og shoutout na ni Anime Gado og ni Sophia Marisical og mao ra to mga kabibo sa gusto magpa-shoutout. First time mo comment sa among bagong video nga i-upload na ang among shoutout. And please don't forget to like, share, and subscribe and click notification bell para ma-update mo pag nanapon mo bagong video. And always na to inumduman ang Taong Healthy Vivo! Shout out!